So, pabor tarog suri-suri diri guys sa mo ang kaumahan. Kay di pa jud ko kay wala na klase kay nas closing naman ni. So, kuyog ta ninyo. Gusto kay akong apoy kay matago man sa mga gabi. Suri-suri mo diri. Ngayon ko mga akong pang mga boys. Paham na ko ni boys. Ewan sila. Di ko na maayo ang maghigilag uma. Ayaw ng uban. Pero dako ko negosyo ni mga boys. Katawa akong apoy. Nagsuot-suot ni sa mong gabihan. Oh. Gabi din mga boys. Wow! Gabihan, sagingan. So, hayahay atong dughan, magsuri-suri diri mga guys. Tagkas ito mga gabi. Oh! Mga gabi na sa mga boys. Na hello! Nagsuot-suot mis amo ang gabihan. Na hello. Hello. Maayong hapon. Di amis amo ang gabihan. Tiyaga. Ma. Lubi. Hayahay ka itong dughan. Magsuri-suri tayo rin, no? Dadahin tayo mga gabi. Dadahin mga kakao. Sago na ni, mga kakao, lubi, gabi, saging. So, di kita mapas mo. Tanggaw. Napasay din na. Naayon, daghan no? Oh, dangan. Kini siya man ni mga gabi puti. Sus pagkalawat ani niya og ato aning kuan tanon dinigniton. Butang sa pangga. Ari. Gabi daghan ang gabi din niya eh. Ano, sa uli namin. Napubos na siyang apuhan. Napubos na siyang apuhan ng iyang apo. Di pa man guli kasuga ko og lakaw kay duha ka tuig pa man.